Karang pwede mangutana. Unsa day Bisaya sa I don't know. You serious? Pwede mangutana lang. Ay, Bisaya sa I don't know. You serious? Kaya te, barangay Manay dot barangay sa nag. Santa Cruz. Dispiras dire. Huwag mo nagpista. Kay makipista ta ko. Makipista ta ko ba? Naman. Wa ko'y paniod to. Wow naman! Gini gini. Lang, unsa na ning barangaya lang? Ha? Unsa na ning barangaya? Balbalan. Kanang pwede mangutana. Unsa day Bisaya sa I don't know. Likod lagi. Unsa Bisaya sa I don't know. Ha? Bisaya sa I don't know ba? Wako kabawo. Umo kay mo? Wako kabawo. Ay wa ka kabaw day unsa Bisaya sa I don't know day. Kabawo ko, umsa. Saan? Bisaya. I don't know. Bisaya sa I don't know ba? I don't know what is the Bisaya of. Ha? Ha? Hey! Indian birds all up on a nigga wee wee. I think I need Kay nera day. Kay nera amping mo ha. Lang. Pwede mangutana lang. Kanang unsa ning barangaya? Sa asa nga nasakop? Miyaw. Pwede magpatabang kanang unsa day Bisaya sa I don't know. Wala ko kabalo. Wa kabaw? Ya nga po din sa kay Bisaya sa I don't know. Unsa Bisaya sa I don't know day? Wa mo kay bawo po? Wa mo kay bawo? Wa mo kay bawo day? Unsa day unsa kay Bisaya no? Sa I don't know ba? Ha? Oh, shout out. Hi guys! You guys, love you! Good vibes na ba? Nag-asa mo doy. Nako isulti ninyo bayo magsaba ha.